Welcome sa Bisaya Cooking. Ciao! Karon, magluto tag potahe nga pang breakfast. Medyo pang cheat day na siya, but I'm sure malamian mo ani. So tara, sugdan na nato. So first, atong buhaton, ato but nga nung palaman ang ato ang bread. Sa kaniyang nga recipe, nag-require ni siya og duha ka sliced bread. Akong gigamit nga palaman is ang Nutella kay mogamit man ko og strawberry nga toppings, but if wala mo strawberry, pwede mo mogamit og any palaman ini, pwede cheese, mayonnaise, margarine, or jam, or bisag unsa pa nga palaman. Pwede pod cream cheese nga naisagol nga confectioner or powdered sugar. Next, magbuak og duha ka eggs. Akong igamit is medium nga size. Ato lang ning ibutang sa usa ka bowl. And then ato butangan og salt, black pepper, depende sa inyong taste, og cinnamon powder. Ako advice, if dili mo hilig og cinnamon, pwede rin nyo ni skip. And if hilig mo, pwede nyo ni daghanon. And after that, ato ibutang ato ang fresh milk. Ato iwis hangtod nga ma-mix siya tarong. Next, ato i-transfer atong mixture sa usa ka sulanan nga sayondra tusluban sa pan. Kahuman, nagihit na bukog kaha, and then nagbutang ko og butter. Ako sa sang gipalanay o gipainit. Once nga hapit na mo init, pwede na ito ituslob nga to ang pan sa katong mixture nga atong gibuhat ganina, both sides. After matuslob na to ang pan sa atong mixture, pwede na to sa ibutang sa atong kaha aron ma-toast. Mag-wait ta og about 1 to 2 minutes. If dagan mo buhaton ani, ang tendency is magkadugay magkainit ang kaha. So bantayan lang gid ninyo nga dili siya masunog. From now and then, tanawa lang ninyo ang pika side sa pan. Makabantayan na mo nga mo change niya ang color into medyo brown. Pwede na ninyo na i-flip. Yan nga color nga to ang gipangita. And same with the other side, ato na pong i-toast ang pikas nga side hantod nga mo change na yung color into brown or light brown or golden brown. Ato na ko na tong pan since na toast naman ang both sides. Ato i-transfer sa plate. So muna ato ang pan. Ato nang ibutang atong mga toppings. First, ato ibutang ato ang strawberry. Shout out sa akong nga si Geraldine Ator na maligya siya og frozen nga strawberries. Ako lang din siyang i-slice into inana nga slices para dili kay siya overwhelming. And by the way, kani nga strawberry di ni siya tamis. Medyo aslumon siya og medyo tabangon. So atong buhaton, magbutang tag additional nga ingredients para naay tamis. So ato ibutang ang ato ang powdered sugar. Magamit lang ta og sala aron malikayan ang mga tibugol nga mga powdered sugars. So hinahinay lang nato og taktak ang ato ang salaan. Depende ni sa inyong taste. If hilig mo og tamis, pwede niyo idaghanon. Kaning powdered sugar mo add po ni siya og texture. Kung gi-add is igo-igo lang pod. After mabutang na nato ato ang desired nga powdered sugar, butang na po taglain nga ingredients nga maka-add po og tamis og humot. So at this time, ito i-add na nga to ang honey. Ato lang ipalabuan gamay diri sa sides aron pang finishing. Depende ra po ninyo if ganahan kay mag honey, pwede nyo daghanon. But ay lang i-overwhelm kayo ang pan kay mabasa na po kaayo ang pan if daghan kayo ang honey. So muna ni ang ato ang French toast with strawberry toppings. So juicy kayo, di ba? As usual, ako padalawan akong wife. So I hope mo try mo anis yung balay. And lamian ra akong wife. So see you sa atong next vlog. Ciao!